Mabungahong karbuntagon mga igsoon, ngit-ngit pa jud. Atong nahon ng Ginoo mga igsoon kay medyo busy tarong adlaw. To share itong live, kumusta mo diha? Bagong kabuntagon, bagong paglaom nga gihatag sa Ginoo. Share sa nako mga igsoon. Excuse me. Excuse me. Bugnaw ba kayo mga igsoon sa kabuntagon? Hallelujah. Praise God. Ay, hallelujah. Okay. Musta yung adlaw na mga igsoon buntag ba sa iyong kabuntagon? Magtikaw-tikaw ta diri. Mo ni nindot first part of our morning. Ihatag na to sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. So, kabalo naman yun mo nga sayo pa kayo, no? Ang gawas, ngit-ngit pa kayo. Ngit-ngit pa. Salamat sa Ginoo nga. Sige na itong priority, no? Before ta mo mulihok sa itong mga responsibility everyday, sige na itong unahon. Bago na po ni nga kabuntagon, igsoon, bagong kinabuhi, gatag sa Ginoo. Pero nga adlaw sa dihang nakamata ta, gipukaw ta. Daghan sang kadungan na to nga wala kamata, no? Apan salamat sa Ginoo kay gi-extend ni Lord ang atong kinabuhi. Laing panalangin usab ni kanato igsoon. Salamat sa grasya sa kinabuhi. Hallelujah. Good morning from Evelyn Nalugon Biro. Good morning, igsoon. Good morning from Love Chabit. And from Ma Ritzel Amparo Butires. Morning, Pastor. I-appeal ko sa imong mga pag-ampo. Nakoy thyroid problem. Complete healing. Kinahanglan kay maon ibabag isip worship leader sa church. Atong ni-appeal ka sa personal prayer na ko, Iksona. Itong picturean kaya ron, di ko kalimot ba. Good morning, Brother Junji Cabrubias. And to Brother Marco Ibahay.
iampo ko pastor nga magmadasigon ko kanunay. Sure. Okay, salamat. Way sa payan kanunay Brad, Marco Ibahay. Ib, good morning sa diha. Good morning pastor, paapil kog ampo na ako Parkinson disease. Kuya, wala po ni. Sige, itong ampo na. Gamay rin sa Ginoo. Buhi, gali niyang patay, gali. Sa una, ila saro nga upat kadlaw, buhi, gali. Mga orag po na nga Jesus atong gilagaran. Del MC from Kuwait, as always. Sister, God bless, God bless. Maing buntag diha. I know, gabiin na ron diha, padung na ka matug. Basta nga rong orasan, no? Ambing da, sister, naka sa prayer na ko. Pwede pa pre-request, pastor, basin dili na ko makitaan ba? Igsoon, i-chat lang ko. John J. Cabro, kayog diri, kay kuan mo god. Daghang kayog mag-comment. John G. Cabro Bias. Good morning, pastor, watching from Surala. Gina-speaker kuning live mo, pastor, para makadungog ang uban. Thank you, Igsoon. Mabungaong kabuntagon ni mo diha. Lerny Joy Kanayugan Lasos or Liasos. Okay, thank you. Good morning, Sister Jomeline Cabales. Rona Ricardo Timunan, sister. A blessed day. Watching from Dumaguete. Si Daryl. Salamat sa pulong sa Ginoo nga makapaminaw na pod mi. And to Delon Ruhas. Good morning, pastor, from Kibawi, Bukidnon. Okay. Shout outs tanang mga OFW, no, nga nasa lain-laing dapit ron sa kalibutan. Sakto ba ko? Lain-laing dapit mga igsoon, mga lain-laing nasod, mabungahong adlaw ninyong tanan. Shout out, no, mga naka-permanent resident na diha. And then mga seaman, mga seafarer, no. Grabing sakripisyo ninyo. Naamo sa akong prayer. Okay, God bless you more and more. And ako rin gi-shout out sad ang tanan nga mga karon, mga nagmata na karon, no? Tanang nakadungog na minaw from Luzon, Visayas, and Mindanao. Tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno, BFP, EFP, PNP, of course. Kung mga amigo na, mga higala na ko, mga classmate na ko nga kapulisan, salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw, pagpamati, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pinagi sa live na to, ug sa suporta de mga sir, mga ma'am, no? And shout out na ko mga brad sa Alpha Caparol, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Saya skip throne in arms, ipataas na tong Ginoo. Sikreto sa taas nga kinabuhi, sikreto nga kanunay tang protektado in everything we do, no? Si Lord yun itong isa, no? Ayaw kalimot, di ta makalimot sa number 1 sa itong hierarchy, Jesus, si God. Okay? Gabi pa diri, pastor. Okay, gabi pa. Thank you, sister DLMC from Kuwait. Summer Adahar Maluluyon. Good morning, pastor. Amping mo kanunay uban sa imong pamilya. Advance happy anniversary sa inyong church. Thank you, Igsoon, Summer Adahar Maluluyon. Yes, this coming Sunday, our anniversary. God bless. Amping sa Igsoon. God bless, God bless. Paps Jelon Garces. Maing buntag, pastor. James, watching from Lapu-Lapu, Basak. Tangki, Old Gym X Building. Okay. Kawali ko diri sa Basak, Kadaghana, Lapu-Lapu. Kalimot na kung asa tong basta Basak, Lapu-Lapu. God bless, brother Paps Jelon Garces. Amping diha kanunay grasya sa Ginoo. Joe Javier, shout out, pastor, from Iligan, Tipanoy, Landless. Javier family. Thank you, pastor. God bless. Thank you, Joe Javier. Lita Distaho Ilbos. Good morning, pastor. Watching from Kuwait. Maing buntag sa Daigson. Praise God. So, according shout out ang tanang mga subscribers ani nga page. Thank you kayo. Subscribers ani mao na ni atong
page igsoon nga bag-o kay restricted ta atong niagi daghan kay nangita sa atong live kay wala naman ta gi-suggest sa mita tungod kay natay issue ba restriction mo na nga naghimo ko aning bag-o nga page na to Mabungahong Kristohanon 2.0 nata nag-live kanunay diri mao gini akong gigamit kanunay na so salamat sa mga new subscribers na to nga naani nga page Mabungahong Kristohanon 2.0. And ako mong gi-encourage nga inyohang i-invite inyong friends to follow our page kay diri ta igsoon mag-live na kanunay. Kung mahimo atong i-share atong live. Shout out Marian Matugina, sakto ba ko? Watching from Quezon City. God bless igsoon. Okay? So mga star senders, thank you sad kayo kabalo na mo. No? God bless. Salamat sa inyohang pag-send ng stars no wala jud ko na ngayon nakabalo na mo. Ako nag-appreciate, thank you kayo. So wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel. Ang link na sa caption na nga live kay after this, ako ni siyang i-download sa itong YouTube channel kay ma-delete rin automatically in 30 days. Okay? Again, atong i-share itong live karong kabuntagon mga igso. No? Medyo sayo ra kay tano sa atong nandan. Pero ako ning gituyo igsoon nga musayo gid kay busy jud kay ko karon holiday kay nagtrabaho ta sa church. Na nag-tiles diri igso no. Salamat sa Ginoo. Ako nang gi-shout out ang atoang followers nga gigamit sa Ginoo nga may magpa-tiles aning atong simbahan diri. Dili lang ko siya mention but I believe tan-aw siya ron. Og naminaw. Shout out Chari Soles sa Dagnot watching from Giholnga, Negros. Shout out sa Dagnot and Soles family. So Giholngan nakawali ko diha ila Pastor Ryan Makilang. Bukid to tangason to igsoon. No? Again, shout out sa Sharot, sa Dagnot. Yes, si Pieta. Chari Solis sa Dagnot, shout out. Og sa Dagnot and Solis family. Again, sa Gihulngan, Negros. And maayong gabi yung Julia Brad, no? Or maayong adlaw diha, Brother Ryan Galaneda watching from Germany. Okay? So, abantita. Shout out ako si Cebu City Jail, no? Shout out ako ng mga brad na ko diha. Shout out ako sila Brad Aris, sila si Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kinit, Brad Ayan, tanan diha. Agmanghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19, maximum 15 shout out. Maximum 4 of course shout out. Abantita. Samtang na gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Okay? So, namin siguro. Ako lang i-shout out akong kasakay gapon. I know, nagtanaw siya ron. Magtanaw siya, unya ba mag-replay. Gahapon, dito mi sa attorney, dito mi sa Huwis, mga igsoon, kay nami appointment sa Tagbilaran City, unya. Samtang na ako sa Bihar, na nagsigtanaw na ako, babae ba? Wala po ko kay, wala man na tuyo, ay puno man kayo, nagkatubang man may, kay puno kayo. Pag kadugaya, nagkuha sa siyang cellphone niya. Pero iyang gi-search, siguro to na siya gitanaw dito sa group chat nila. So naaman ko dito sa ilang group chat. Ilang gisubaybayan atong live, atong mga short videos, ikso na. Iyang gipatubang nako. Ingana siya nga, ikaw ni, wag ko na. Siya, followers do siya. So salamat sa Ginoo. Taga-isla to siya sa, diri sa Tubigon, Mukabok. Okay? So shout out sister, wa ko na ka ila-ila to pero rami picture. No ato mga followers diha sa Mukabok Island sa Tubigon, shout out. God bless unya. Magabot sa nako dito sa Tagbilaran na sa to nangamay nako ambot gisingalan ato pero kung nagtanaw ka karon shout out nimo igsuon. Og naapoy dispatcher dito or kambasir ba to itawagan na nila sa Bihar pag uli na namo sa Kaimig Bihar. Di mi duol na ako dito sa Tagbilaran niya. Nagkalit man lang kuan na katawa man siya kay mura siya kaila kay nako ba so followers di siya nato no. So shout out sa atong mga followers diri sa Bohol, taga Bohol man ta. Salamat sa Ginoo sa kanunay ninyong pagsubaybay sa atong live. Himaya sa Ginoo ang kanunay, no? So start na ta no. Anyway, before we pray, akong encourage ang ubano ang nagtanaw karon i-share na to atong live unya. Kuan ikson i-mention yung mga higala
sa comment section. Shout out day again ni Sister Christine. Ato ang followers from Armed Forces of the Philippines nga nagpadala ni mga igsoon Office of the Vice President. Okay, praise God. So, our topic for this morning is about, of course, about our effort bitaw ng ato ang pangandoy ba. Sige tagukod sa atong pangandoy, which is not wrong, of course. Maayo man na siya. Sige tagukod og kwarta, no? Daghang kay tagi nam kita tinguha in the future, no? So apan usahay malipat ta ba nga ato na din gihimong priority atong pangandoy. Ato na din gihimong priority, first priority ang kwarta. So mao na nga usahay mo ending ta nga mag-struggle ta. Ma-stress ta. Magluya ta ba, madrain bitaw ta niya, magdry atong relationship ni Lord kay natay nalimtan, no? Natay desisyon nga nahimo nga sayop, no? Kanang gihimo na tong priority. Gihimo na tong giuna gyud atong maayo ba ang kwarta ang atong pangandoy. Sayop gyud na sa igso, no? So mao na nga ang ending magluya ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Usay ang uban ma-backslide pa, ma-disappoint, ma-depress kay sayop gyud na siya, no? Mao ni ti man igsoon, di man normal gyud nga natay pangandoy, normal na nga mangita tag kwarta. Pero kung gihimo nato na siyang first priority, unya ato na lang gipadaplin ang Ginoo, gipaulahi. Mo ending kita nga mag-struggle, maglisod kita. No, mura ta og kanang nagdala og panudlanan ba niya, sige tag sulod sa panudlanan niya, buslot dayto wa ta kabantay. Ngano man na giuna na to tong pangandoy. So tudluan ta mo igsuon og unsay sekreto para makuha na to atong pangandoy, di ta makabsan sa mga panalangin at the same time duol sa ta sa Ginoo. Amen. Excuse me. Okay, so mao na tong topic karon. Shout out sa tabi. Shout out Sister Jackie Peters from USA. Ako naman yung na-familiarize dire. And then, good morning Pastor James. Pirmi, jukulat tao sa imong mga wali, Pastor, from Brother Joshua Otero. Good morning Sister Mary Grace Lapinig, Manggubat. Good morning, Son. Thank you sa pagpaminaw. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo makadungog na puntas mga pulong. Adiyon sa mga igsuna. Balik sa mga igsuna kay na ako ikwao nakalimatan ako. So I'm back. Pila na may atong kuan 40. Don't forget to mention your friends and loved ones again in the comment section, and kuan kanang you can also type at followers at highlights at everyone. Good morning Pastor, wa pa ko katog kay ang muguwa sa akong FB katong pito ka gimasakir dinagko katong oo kakuan ko ani. God bless Dixon. Thank you Algin Pretos. Boy sa payan kanuna, you're welcome Sister Jackie Peters. Good morning Pastor from Singapore. May Amor Croda. Thank you Sister. Okay, thank you guys sa mga anyway again sa mga nag-send og stars. Thank you kayo sa mga subscribers. Let's pray. Let's start kay aksyon naghayag.
It's gonna be a busy day git karong adlaw. Busy gid karong semana aside nga naay anniversary na to karong coming Sunday, church anniversary. Kuan sad speaker po ko sa Thanksgiving karong Friday sa lain nga church. So they have preparation, okay? Aside from that, nasa nagtrabaho sa church sa tiles na to. Na may grasya sa Ginoo. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, salamat Lord God. Nining bag-ong kabuntagon Ginoo. Another blessed day. Lain out sa mga libreng gininhawang imong gipahulam namo Ginoo. Salamat sa maayong panglawas. Salamat Ginoo sa gasa sa kinabuhi. Daghan kayong wala ka mata karong adlaw Lord. Pila ka kabuk na nga matay karong adlaw. Wala na enjoy sa ilang kinabuhi Ginoo. Wala na nakaginhawa. But kami nakamata pa Ginoo gipukaw pa nimo. Salamat kay Lord. Nagaduol kami kanimo nining kabuntagon. Uban sa kasing-kasing nga mapainobsanon. Among giila Lord God ang imong pagkabalaan because your word is so holy. Mamalandong kami karon Ginoo sa imong pulong Ginoo. Ikaw ang among giuna, labaw sa tanan. Andama kami Ginoo, i-bless among pagabuhaton, andama among kasing-kasing. Among panudlanan nga espirituhanon Lord God, andama aron mahimuming takos, mahimuming angayan Ginoo nga mamalandong sa imong pulong. And I pray Lord nga panalanginan nimo ang tanan nga mga viewers karon Lord God nga nananaw. I pray Lord God nga samtang mamati kami sa imong pulong, among mabati imong presensya Lord God. Among mabati imong dihog, ang imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati Lord. Ikaw lamang among gipataas Ginoo, wala mi nag-isa og relihiyon, simbahan, grupo. Wala Lord God. It's all about you, it's all about Jesus, and Holy Spirit, gi-welcome ka namo. We rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Among gibugto, gibungkag tanang gahom sa kangit-ngit nga gusto mo samok sa among pagabuhaton karon. And let it be Lord that we are victorious right now. And let your will be done. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Ikaw lamang among gipataas karon, tagay mi kaalam nga langit nun. Tagay mi kasing-kasing madinawaton kanunay. Madinawaton anda mo dawat og tambag, correction. Labaw sa tanan anda mo sunod kanimo Ginoo. Lord, salamat daan sa kadaugan. This is your moment. Mamuhat ka, makigistorya ka sa matag usa namo. Bayawon ka namo nining sayong kabuntagon, himayaon ka namo Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Start na ta mga igsoon. Good morning, Yam Yam. And maayong buntag sad Sister Jane Lirasan Kabunok. Salamat sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Diyot sa mga igsoon ha. Praise God. Tubig sa tagamay kay big-init ni mga igsoon. Pastor, sakto nag-live ka, mutanaw na lang ko nimo, pirmi jud ko nimo mutanaw sa imong live Pastor, kay imo jud kong gipanalanginan sa imong pulong sa Ginoo nga dinamo same sa una nga wa pa ko kakita nimo. Salamat. Himaya sa Ginoo. God bless Sister Algin Pretos. Thank you Sister Leah Valorio Olorbida for typing at followers. Okay? Again, ato share tong live igsoon. Kung namay nindot imarites ipakatag sa kabuntagon kada adlaw pulong sa Ginoo. Let's start. So while waiting for the others, nangatuog pa sigurong uban. Okay, start tayo igsoon. Kaundak ko tag-agi ba? Sa iyo at kaning ato ang teksto karon, familiar kay tani kay mauman jud ni ang ato ang paborito nga verse. Usahay lang kutob ra ta memorize. Bitaw. So, good morning Sister Nars Buyan. Okay. And to Rehena Kantutay Bakalso, maing buntag sa daigsoon. Watching from Japan, permi ko nagtanaw sa imong pulong sa imong live.
God bless you, Amping Daigson, himaya sa Ginoo. Amping sister, thank you sa imong time. Japan, okay. Sung orasa riya. Okay, let's start. Ang atong text karon igsuon, grabe, pertini siyang para sa ubang common na kayo ba sa common kayo, and then I know some of us are so familiar with this verse. Matthew 6:33. Ato ning mo dig in tarig mayo igsoon. Ato ni siyang palawman og maayo. Matthew 6:33, New Living Translation. Seek the kingdom of God above all else, and live righteously, and He will give you everything you need. Again, Matthew 6:33, seek the kingdom of God above all else, and live righteously, and He will give you everything you need. Ang Diyos magapanalangin siyang pulong. Kaning bersikulo igsoon, bunog na kaya ni, no? Grabe ning bersikulo igsoon, halos tanan Kristohanon. Gawas lang siguro sa bag-o pa lang, no? Kabalo gid ani, no? Kabalo gid ani. Saning unya anyway, ako saning pa-earphone kay mura igang naman. Naman gid ta sa. Okay? Familiar kay tayo nga verse igsoon, no? Matthew 6:33. Unaha pagpangita ang gingarian sa langit ug ang iyang pagkamatdarong ug ang tanang butang. Ipuno ra nas Ginoo nato, no? Sa English, seek the kingdom of God above all else, and live righteously, and He will give you everything you need. So, kabalo ba mo igsoon nga kaning pulong sa Ginoo? Bisag imo pa ning balik-balikon, dili mawala ang fresh revelation. Naagad kay makalit lang ba nga mahinumduman nga bag-ong butang ingana ng pulong sa Ginoo. Mao na nga ako igsoon, di ko mapulaan mo basag Biblia bisan kapila na ninahurot nako grasya sa Ginoo lang gyud. Ngano man kay every time nga ma-meet nako ang verse nga na-meet nako before, nanapoy something fresh revelation nga i-reveal ni Lord. Like this, Matthew 6:33. No, bata pa lang ko, kabalo na ko ning verse. Karon, lahi na po ni. Nabalik na po nato, kay nanapoy something new from the Lord. Amen? Okay. Ato ning palawman og mayo. Una, seek the kingdom of God above all else. Si Jesus mismo nag-ingon na ni. Ningon siya, labaw sa tanan. No? Or, ang gusto ipaabot ni Lord nga, kana bitang, kitang tanan, natay mga responsibilidad. Matag adlaw, natay pagandoy, no? Natay mga gihimo everyday nga makaayo para nato. Pero ang buot pasabutan ni Jesus ingon siya nga, apan mura bitaw ang gipaabot ni Lord nato igsoon ining kabuntagon nga. Unaha gyud ko, no? Unaha nga akong ipabuhat ninyo. Mao ni buot pasabutan ni seek the kingdom of God above all else. Unahang akong gipabuhat ninyo, unahang akong sugo ninyo, unahang akong relasyon. Okay? Ang relationship nato, unaha. Okay? Naamoy pangandoy, pero monitibad nasad ko'y pangandoy. Anyway, pasensya na maigsoon kay Muraog. Kana bitawang murag nagpislango o gamay, kay init kay diri gahapon niya. Sa Tagbilaran City, uwan kay didto, baha. Unya, sulod sa aircon niya, init, sulod sa aircon nga na bitaw, pero okay naman na. Kuan lang ba akong ilong, magilok. So, pasensya na mo, no? Pasensya na. Again, balik ko na to. Ang gusto ipabot ni Lord Igsoon kaning, seek the kingdom of God above all else nga. In everything we do every day, ato mga responsibility, ato yung siguraduhon nga mauna ginato siya. Amen? Natay pangandoy, nasa'y pangandoy. Natay tinguha, napot siya tinguha na to. Amen? No? Gitawag ta sa Ginoo, giluwas ta sa Ginoo, kay nasa'y purpose itong ginabuhi. No? Og unsa man ang iyang purpose, nganong iyatang giluwas, mao na itong unahon. Okay? Unahon na to, labaw sa tanan ang Ginoo. Mao ni ang dapat, mao gini ang sakto. Unahon na to si Lord, ang iyang pagkamatarong, ang iyang kabubuton, ang iyang plano, ang iyang sugo na to, ang iyang gibuhat na to, mao gini dapat una igsuon. No?
Ako na nagibalik-balik, igsoon, yes, natay pangandoy. In the future, nga mahanay, maplastar atong mga anak ang atong kaugalingon. But how about sa pangandoy ni Lord, imo bang itagag pagtagad na? Kung atong basihan ni nga verse, igsoon, ang gusto ipaabot sa Ginoo, unaha nga hatagig dagkong pagtagad ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. No? Kay kasagaran karon igsoon, di man sala na siya. Mas atong giuna ang atong pangandoy, gi-priority na to, grabe atong kayod, effort. Sige gukod og kwarta. Kabalo ba mo igsoon? Nga bisan kada adlaw pa ta sige gukod og kwarta kada minuto, kada segundo. Di ko kakaapas sa kwarta. Basta gi-set aside nimo, gipaulahin nimo ang tag-iyas kwarta. Di gyud ka kagukod sa kwarta. Moending ka nga hangaton. Hangat kayo, kapoy kayo, kapuyo na lang ka. No? Kapuyo na lang ka, nya maluya na lang ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Basta, stress kayo ang imong kinabuhi anay kung sige gukod og kwarta. No? Basta imong gipaulahi si Lord. Sayop maguna siya nga proseso. Sayop na sa igsoon, gusto ka nga makabuot nimo ang pangandoy nga hayag sa imong kinabuhi. Unaha gid si Lord. Yes, mo gukod man tag kwarta. Yes, naman tay trabaho na negosyo, pero himua yun ang sekondary. Himua ang sekondary ang atong pangandoy. Unaha igsoon, himua nga first priority or top priority si Lord yun ang pangandoy sa Ginoo nimo. Ang imong tawag, kumusta? Ang ministry, ang pagpangalagad sa Ginoo, ang buloton sa Ginoo. Mao nay unaha gyud. Mao nay himua nga first priority above all else. No? Above all. Ayaw gyud tuguti igsoon nga makit-an ka sa Ginoo nga imong gipakadak-an ang imong pangandoy. Ang sigig paggukod nimo og kwarta, imong trabaho, imong negosyo, imong pag-eskwela. Sipyat jud kay na. Kay si Lord ra ba nagtan-aw na to, no? Si Lord igsoon in everything we do gisusi sa Ginoo ang atong gibuhat matag adlaw. Dili sala igsoon ang mangandoy ta. Dili sala ang trabaho, negosyo, pag-eskwela. Kay need na to na apan kung makita gali ni Lord nga maunay mas gipakadak-an ninyo, take note, mas gipakadak-an, mas gipalabuan, mas gipriority, mas giuna. Okay? Sayop na hangaton juga diha. Muinding ka nga ma-stress, muinding ka nga ma-disappoint, muinding ka igsoon nga magkagubot, muinding ka nga maglibog, muinding ka igsoon nga magluya ka, madrain ka, magdry imong relationship ni Lord. Mukang ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ngano man, imo manggong gihimong sekondary si Lord. Ang Mateo 6:33 nag-ingon nato igsoon nga above all good, no? Himua gid si Lord nga top priority. Himua gid si Lord nga imong giuna. Kay ako na ning gibalik-balik kung naa kay pangandoy, naasad siya pangandoy nimo. Hangto dili nimo mauna ang pangandoy sa Ginoo. Hangto dili ka motubag sa tawag sa Ginoo. Hangto dili nimo igsoon himuong first, number one, or top priority si Lord. Di gyud nimo makabot ang imong pangandoy. Hangaton ka, sige kag gukod og kwarta, ang utang sige gukod nimo. Kayod ka, dako na kay kag income, pero kabantay ka nga murag kulang pagyud. Kabantay ka nga murag buslot ang imong panudlanan. Kabantay ka nga dili pa jud ka komportable nga dako kag income. Usa ang kuwang ana, si Lord. Apan igsoon, sultian ko kamo kay mao ni akong kasinatian. Kung atong himuong first priority, ang atong calling, unsa may tawag nimo? Ang ministry nga gipiyal sa Ginoo, no? Ang kabubuton sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, unsay gipabuhat sa Ginoo nimo? Asa kang dapita giplastar sa Ginoo sa ministry? Unahan na. Kung himuo na nimo nga first priority, unsa may calling nimo? Na baka gitawag sa praise and worship, sa daghan man kay tawag na to, daghan man tag ministry. Ang uban gali ministry of giving, ministry of counseling, tanan. Unsa man gyud ang tawag nimo. Kung maunay unahon nimo, maunay himuon nimong first priority, maunay tagaan nimo pinakadako nga pagtagad igsoon. Prangkahan ta mo ang kwarta. Magsunod-sunod ra gina nimo. I-plaster, ihanay ra gina sa Ginoo ang imuhang kaugmaon. Kaugmaon sa imong anak,
kaugmaon sa imong kaugalingon, ihanay, iplastar na sa Ginoo. Once makita ni Lord nga imo gid siyang gihimong top priority, ming tubag ka sa tawag sa Ginoo, siya gyud gipakadak-an nimo, siya gihigugma nimo labaw sa tanang butang. Musunod ra gyud ang tanan. Musunod ang tanan, iplastar sa Ginoo. Ako rin, igsoon kami, akong asawa. Di ba? Kisa may magtuo nga maabot mi ani. Kisa may magtuo nga makabalay mi, makapalit og yuta, mahanay ang tanan, makatukod og simbahan, no? Makapatiles, unsa man diha igsoon. Naay mga manahitabo sa mong kinabuhi nga wa jud ko nag-expect nga mahitabo na mo ni. Pero ang tanan gihanay sa Ginoo, giplastar, gipuno ra ang tanan sa Ginoo, mingsunod ra ang tanan kay amo ang gi-priority, gihimo na mong first priority ang among calling. Kung asa mi gitawag sa Ginoo, diha mi maoy among giuna. Daghang Kristohanon karon nga nagluya na sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghang Kristohanon karon igsuon nga wa nay gana mo simba, wa nay gana og prayer meeting, Bible study, wa nay gana sa mga buluhaton sa Ginoo, wa nay gana basta pang Ginoo. Nagluya na igsoon, na-drain na, nag-dry ang ilang relationship sa Ginoo. Ngano man, sige maggukod og kwarta, wala gyud wa na mao. Ang ilang gihimong first priority ang kwarta, ilang pangandoy, negosyo, pag-eskwela. Igsoon prangkahan ta mo. Bisag unsaon pa ninyo naggukod na inyong pangandoy, kwarta, negosyo, trabaho. Kung naay gisugo si Lord nimo, wala nimo tumana, wala gina. Hangat ra kay na. Alkansi ka sa igsoon. No? Ang ending na alkansi ka, ma-stress pa ka, ang uban ma-depress na lang. Bati og ending, mo end up ka nga ma-disappoint. Ngano man, mas giuna man nimo imong pangandoy. Mas giuna man nimo imong trabaho, imong negosyo. How about ang calling nimo? Nganong giluwas ka sa Ginoo? Nganong nakadungog ka karon sa mensahe? Nganong nakabaton ka og kaluwasan, ang uban wala pa? Nakay misyon. Unsa na nga misyon? Why God save you? Amen. Maunay unaha. Yes, ako nanginanglan po ko kwarta. No? Nampun mi pangandoy igsoon. Pero mas gihimo na mong top priority ang sugo sa Ginoo. Mas gihimo na mong mas gipakadak-an na mong maayo ang among tawag, ang ministry, ang kabubuton sa Ginoo, ang plano sa Dios kaysa ang among gusto pangandoy or unsa man diha. And then samtang among gihimo ni mga igsoon, paminaw mo kay testimony na mo ni. Akong nabantayan nga ang tanan namong plano, tanan namong tinguha gihatag sa Ginoo. Tanan namong desisyon gi-bless ni Lord. Ngano man, giuna man namo siya. Ug mao ni sayop sa uban, puro ra kayod, pangandoy, tigom dire. Pero naay gisugo si Lord nimo, wa nimo tumana. Igsoon bisan pa og unsaon imo, bisan pag magsige pa kagampo nga mao ni giampo nimo ang imong pamilya nga hapsay hanay. Walay mahitabo nga kahapsay o kahanay sa imong panimalay. Kung si Lord gipaulahin nimo. Kung nagali apan kung ingani imong buhaton, kung unsay gisugo ni Lord nimo, imong buhaton, imong tumanon, himuon imong first priority mas giuna nimo. Aw automatic ihapsay ihanay na ang imong pamilya. Iplastar ng tanan sa Ginoo. Matingalang ka, ihanay ang tanan sa Ginoo. Imong mga anak makahuman og eskwela, imong mga anak nindot og ugma nga naman kay ikaw man mismo. Ikaw, imong giuna si Lord, imong giuna ang kabubuton sa Ginoo, mas imong gipalabi ang imong tawag. Namang kay pangandoy, na kay paningkamot, pero gihimo lang nimong secondary, mas gi-priority nimo, mas highest or top priority nimo ang kabubuton sa Ginoo. Agi na akong balikan igsoon. Kanang sige gukod og kwarta hangat kay na. Panahon sa panimbahon di na mo simba kay gagukod og kwarta. Nay mga bulaton sa Ginoo, cancel sa dili sa me. Kay ngano man, kwarta. Nadato ka. Mo ni pangutan na. Kumusta imong pamuyo nga sige gagukod og kwarta? Di ba? Igsoon kung kabalo na gali kas kamatuoran, aside nga wa ka kaybaw sa kamatuoran. Apan kung kaybalo na kas kamatuoran, igsoon,
Nya gipalabi pag yun nimo. Ang aman pastor, mangaon man mi. Yes, mangaon ta kami pun mukaon mi. Pastor, kinahanglan man mi kwarta, pastor. Yes. Kay nami utang, pastor, ibayad mo. Kami sa napon mi utang. Nanginahanglan po mi kwarta. Pero gipa ikaduhal lang na namo, ikatulo. Giuna na mo ang Ginoo. Giuna na mo ang tag-iya sa kwarta. Kay base sa mong kasinatian, basta matunong lang ka sa tawag sa Ginoo. Basta mo sibo lang ta sa tawag sa Ginoo. Basta mo sanong lang ta, mutubag ta sa tawag sa Ginoo. Basta himuon lang natong number 1 si Lord sa atong kasing-kasing. Basta unahon lang nato ang atong ministry nga gipiyal na yan nato. Ang kwarta magsunod-sunod na nimo. Amo nang nasinati igsoon in how many times igsoon nga grabe. Di ta makabsan nga numan giuna man nato ang tinubdan. No? Ang katong uban sige gukod sa kwarta, no? Hangat kayo. Karon gipangkapoy na, gipanglaay kapuya de ani oy. Asa naman ka Lord, no? Magsige na kag question ni Lord. Asa naman ka Ginoo? Niundang naman ko sa tanang bisyo. No? Usay mo nga na ta, Lord. Di naman ko palahubog karon, dili na ko manigarilyo, dili na ko adik-adik, dili na ko himabay, wala naman ta ko bisyo Ginoo. Pero nganong ingani man Ginoo naglisod man mi financial. Naglisod ka financial. Kay imong gisikandari si Lord, gimantinila nimo. Di man ka maglisod, igsoon kung natunong lang ka. Kung natunong ka ning Mateo 6:33, nga unahon siya, iyang kabubuton, iyang plano, iyang ministry, ang tawag nimo. Di ka maglisod, prangka lang. Di ka maglisod. Naglisod ka, pangitaon kayong kwarta, kay giuna man imong kwarta pod. Kay the truth is this, the more ka nga magsigigukod sa kwarta, magdagan man ang kwarta, di man na magpundo. Luoy kay sige ka gukod sa kwarta, ang kwarta po nagsige nagdagan. Di ka kaapas sa kwarta kung di nimo unahon ang tag-iya sa kwarta. Lisod kayo. Pero kung imong unahon si Lord ang tag-iya sa mga bahandi ni kalibutan, the creator of heaven and earth, na kay kwarta, kay siya may tag-iya sa kwarta, lisod po kayo. Imong giunang tag-iya sa kwarta, di ka taga kwarta, no? Ana igsoon, imong unahon si Lord ang ministry nimo, ang imong pagkatinawag igsoon. Unahon nimo yang kabubuton, ang plano niya, ang pangandoy sa Ginoo. Unahon nimo labaw sa tanang butang, no? Maduol pa ka sa Ginoo, ang kwarta mugduol pa nimo. Apan kung imong unahon ang kwarta, ipawahin nimong Ginoo. Maduol ka sa kwarta siguro, pero di jud ko pasalig. Di mao hinuon ni tinuod. Unahon nimo ang kwarta. Ang kwarta maidlas ug ayo idlas kayo, malayo pa ka sa Ginoo. Ang resulta, mag-uga ang imong relasyon sa Ginoo. Ang resulta, mabakslide ka, magluya ka, wanay kay gana mo simba. Buringan na kalaayan na kaupang Ginoo, nga naman. Hangat, gihangat naman ka. Gisa may dihangaton nga kadadlaw, sige kagukod og kwarta. Sayo sa buntag, kwarta na imong giunahuna, unsa may akong pangwarta ro na. Sayo, igsoon, maura ni sekreto, unaha si Lord. Unsa may tawag nimo? Sige lang ka Ginoo dia pastor niya namte. Unya nanginhanglan mo tag kwarta, yes, tinuod. Sige lang kita Ginoo ani. Kay ngano man ang Ginoo mo tag-iya sa kwarta, diha ta nasipyat. Ang Ginoo may tag-iya sa tanang butang. Kami igsoon daghang higayon nga mangita mig kwarta. Daghang higayon igsoon nga tingbayan na sa utang namo. Kana lang baw-baw na to da igsoon no, ang kanang baw-baw na to. Gidawnan man na to nagdako-dako niya. Ang babaw na to igsoon, kuan man na siya, 3 years. So, gikwinta na sa kong asawa in 3 years, 300,000. Ang monthly na mo, 8,000. Asa mamig kwarta, wa may mga trabaho. Kung asawa igsoon, okay ito sa una, kung asawa nagtrabaho pa sa gawas, kay 30,000 plus ang iyang monthly. Karon wala naman. Full-time ministry, may karon wala may mga trabaho, wala sponsor, wala supporter, mga partner. Pero nakabsan ba, may anong makabayad mi? Monthly, nami aircon, bayron nun, kurente. Simbahan, yes, dagantag members, pero grasya sa Ginoo igsoon, pilar may offering, gamay ra kayo. Mga dili ni sila mga professional, way trabaho. Pero nganong naay nakatayos ta sa simbahan, nakatayos ta sa atong pulpit, nakatukod ta naay mga, ang atuang bintana, window na to sa church igsoon. Gi-sliding window siya, kaya naigigamit ang Ginoo nga magpa-sliding window. Naigikap sa Ginoo ba? Although dili patanan, pero diha na tapadong ongoing.
Karon ang atong na yung floor igsoon sa ubos, gitiles na gigamit ang Ginoo. Amoa ba ng kwarta dili ang kwarta na miduol na mo ngano man. Giuna man na mo siya. Patukod mi aning balay igsoon pila na ni. Ingon akong asawa murag naabot na nig mga 400,000 kay mahal na mga materialis ron. Dis ami kwarta. Na ba mi mga trabaho? Nang loan ba mi wala? Wa mi loan igsoon. Ang among sekreto igsoon, giuna na mo si Lord ang ministry. Kaning gihimo na ko karon ministry, mao ni gipiyal gitawag mo ko sa Ginoo ani. Mao ni akong gimata og sayo alas 4 pa iso nagampo ko nagluhod ko sa Ginoo, naghilak ko sa Ginoo after that, nag-live na ko. Gihimo na ko siyang top priority. Gisweldoan ba ko ani nga nag-live wala. Nabay ning ingon ako nga pastor pag live kanunay ako nay bahala wala. Ning trabaho ko para sa Ginoo. Ug nagtuo ko once si Lord at once ning trabaho ta para sa Ginoo. Si Lord na po'y musweldo. Ug kuyo si Lord musweldo kay mo gamit siya bisag kinsa. Mao nang everyday halos everyday igsoon no dili everyday pero usahay kada adlaw jud magpusot-pusot rang blessing pastor tagay ko ani mo GCash pastor unsay bang account mo pastor ana nag-send ko pastor grabe kaila ko nila wa gisugo ko sa Ginoo pastor ngano man na giuna man siya Mateo 6:33 rang Yahweh igsoon nga di ka maglisod again Mateo 6:33 ang Yahweh di ka maglisod. Apan kung sige kag gukod anang kwarta pangandoy mo pirti sa yupa kada mao na imong giuna hangat kay na ma-depress ka diha kadugayan magluya ka hangtod moingon na lang ka di na ka mosalig sa pulong sa Ginoo moingon lang ka Lord asar man ka di ba Lord nagbabautismo naman ko Kristohanon naman ko Lord wala naman ko bisyo karon ikaw naman yes wala kay bisyo pero kumusta ang imong pag-respond sa tawag sa Ginoo pwede man wala kay bisyo igsoon. No, wala na ka nalulong sa makadaot nga bisyo ning biya na kas kangit-ngit apan karon na busy pug kagukod og kwarta na paulahin nimo si Lord. Di man mo pasabot igsoon nganom dai wala ako bisyo. Grasya sa Ginoo. Dili na ko mo syabo, dili ko mo sigarilyo, dili na ko minom tanan, babay wala na. Pero kung akong giuna ang kwarta, magsige ko pangwarta kada adlaw. No, maglisod ko, hangaton ko. Di man mo pasabot igsoon nga wala na tay bisyo. Ning biya na kas kangit-ngit nga ang grasya sa Ginoo mag-uwan na gyud nimo no. Mateo 6:33 unaha gid si Lord igsoon. Si Lord himo ang top priority. Ang source ba? What I mean is ang blesser, ang source sa panalangin. Mao igukda, mao sunod-sunura kanunay kada adlaw. Amen. It doesn't mean nga di na pug mo trabaho, sayop na puna. Di na pug magnegosyo. Kami igsoon wala lang mi trabaho, wala mi negosyo kay mao man ni among calling. Dire man mi gitawag sa Ginoo nag full time sa ministry. Kamo na yung mga pamilya, manrabaho mo kita, magnegosyo, or unsa man mag-eskwela, di na sayop, dili na sala, kinahanglan na to na, apan, ayaw ipakita sa Ginoo nga mas imo nang gi-priority. Amen? Kung dili unaha gyud kung unsay gisugo sa Ginoo nimo. Like this, nagtanaw mo karon, gitawag mo sa Ginoo. Okay? Tubag ka ang tawag sa Ginoo. Nga imuha na lang secondary, imong pag-eskwela, imong pagtrabaho, imong negosyo. Unsa may sugo ni Lord nimo? Ingani ni. Atong mas ipaklaro. Unsay gisugo ni Lord nimo? I believe na gisugo si Lord nimo. Kay di ka luwason sa Ginoo kung way tuyo siya nimo. Kuha ninyo. Now, unsay tuyo ni Lord nimo nganong giluwas kaniya? Unsay ipabuhat ni Lord nimo nganong giluwas kaniya? Unsay misyon ni Lord nimo nganong giluwas kaniya? Unahan na. Nya isabay ang imong trabaho, isabay imong negosyo, imong pag-eskwela. Himo ang secondary. Perfect na siya. Nga i-bless ka ni Lord. Mao na Yahweh igsoon. Mao na Yahweh sa kinabuhi nga madagayaon. Mao na Yahweh igsoon para kana bitaw ang blessing mao na magkud-gukod nimo. Amen. Kay mao na mong gihimo karon. As what I have said igsoon. Wa may mga trabaho. Pero ano nabuhi man mi? Nabuhi mis grasya sa Ginoo og kaluoy igsoon. Ngano man? Kaysa diyang akong giuna, among giuna si Lord. Priority ang ministry. Gihimo na mong number 1. Nagsacrifice mi sa among panahon sa Ginoo. Nakita sa Ginoo nga kani. Ning sunod ra ang panalangin. Amen. Ning sunod ra, no? Kani lang bag-o nga breakthrough na to karon, no? Star Senders, thank you. Ning breakthrough na to igsoon, no? Karing tiles lang daan, no? Kisa may magtuo nga na imo, gisugo sila sa Ginoo mo, ingon, ano? Ginoo na ining hikap. Ginoo na ining padayag. Amen. Kaya nga naman, nakita man sa Ginoo nga,
Namahala na mi ako, namahala naman jud ko. Lord, mao na ni. Puslan man Ginoo nga gibag-o ko nimo. Puslan man Ginoo nga mingtubag ko sa tawag nimo. Din itudo na nako ni nganong magpa kuan pa man ko. No, wala ni pamahala na ni Ginoo. Mao na gyud ni. Hangtod sa katapusan sa akong gininhawa ako ning i-offer niyo. So as long as I have the opportunity to share your word in abante jud ko kanunay Lord, no? Mga invitation, di jud ko mobalibad, no? Di ko mobalibad bisag walay mga kuan, no? Walay libre tanan. No, kay ako nang gihimong priority si Lord, top priority, first priority. Og sa diyang ako nang gihimo og akong nasinati nga grabe si Lord mo bless. Sayo na mo ko kinang illustration God. Unahon na to siya. Kinsa man siya si Lord. Iyang ministry ang iyang pabuhat na to. Kinsa man siya si Lord. The creator of heaven and earth. Tag-iyas tanang butang. Siya ang blesser, siya ang tinubdan. So kung makita sa Ginoo nga siya ang atong giuna, ang iyang kabubuton may atong giuna, ang atong tawag atong giuna, niya ikaduhara ang atong trabaho, atong negosyo, mag-eskwela or unsa man diha ikaduhara na. Once siya atong giuna, igso niya makita na ni Lord nga siya gid atong tinuod nga giuna, priority. Unahon sad sa Ginoo pagtagbo ang atong panginahanglan. Himuon sad tang top priority ni Lord nga i-bless. Ang panalangin, ang kwarta magsunod-sunod gyud nimo. Pabor sa Ginoo magsunod-sunod nimo. Ngano man nakuha naman nimo si Lord. Ana ra man ang sekreto. Ang sayop lang sa uban bali. Giuna nila ang kwarta hangtod karon nagsige paggukod. Pangutana na dato ba sila? Ibutang ta lang, yes Lord. Oh yes pastor, naami napundar. Napundar niya kumusta imong relasyon sa Ginoo? Nalagi kay napundar na kay natigom pero nalayo po gas Ginoo. Ngano man ang kwarta man imong gi-priority. Pero igsuon kung atong unahon si Lord, ang atong calling, ang atong ministry, ang iyang kabubuton, ang iyang plano, ato siyang unahon. Sige tag dot niya dot. Maduol pa ta niya. Nya sige po tagukod niya ang kwarta nagukod pud na nato. No? So duha ka bukdala. Naduol pa tas Ginoo, ang kwarta naduol pa nato. Pero kung sige ka gukod sa kwarta, ang kwarta mudagan man na di man ginamaabsan nimo. Sige ka gukod sa kwarta, ang kwarta pud sige dagan. Nganong di man mudagan ang kwarta? Nasayop man ka. Ang kwarta kabalo og asay ang duolon. Ang kwarta panalangin man na og ang panalangin sa Ginoo dili na mo duol kung di ka takos. Sige ka gukod sa kwarta, igso ng kwarta pud sige dagan. Nya si Lord napawahi, nawahi. Luay kayo. Nya namugos ka og maayo igsoon. Namugos kag may imong gipugos so naabtan gyud imong kwarta. Naabtan imong kwarta pero nalayo pud ka sa Ginoo. Kabantay mo sa illustration ako. Naabtan imong kwarta, nadato ka, nakapalit kag sakyanan, nakapalit kag property. Nakabaton ka gwapang asawa, gwapong bana. Lipay kay ka. Pero I know and I believe na part sa imong kinabuhi nga hawang. Di ka malipayon. Ngano man, nalayo man ka sa Ginoo. Wa. Naduol lagi ka sa kwarta. Nadakpan nimo imong profesyon kay grabe man ka bright man ka kay grabe imong paningkamot niya nakay bakir ba. Yes, nadikit ka sa kwarta. Nalayo pug ka na disconnect ka sa Ginoo. At the end of the day, paminaw. At the end of the day sa katapusan, dili ang atong kwarta ang makapalit sa kaluwasan. Dili ang kwarta moatubang sa Ginoo. Dili atong balay nga milyon atong sakyanan unsa man diha. Kita mismo atong relationship ni Lord. Apan ang balikon, nagsige ka gukod sa Ginoo. Gukod ka sa tawag nimo. Imong gihimong top priority si Lord, ang imong calling, no? Ang imong mission nganong giluwas ka sa Ginoo, imong giuna si Lord, first priority, number 1 si Lord. Imo siyang giuna, dikit ka kay sa Ginoo, dikit kay sa Ginoo. Wa nimo damha igsoon kay ang Mateo 6:33 ni ingon man. Unahon nimo siya ang iyang pagkamatarong igsoon. Ang tanan idugang ra sa Ginoo. Wa ka kabantay ning dikit ka sa Ginoo, damor ka ni dikit sa Ginoo. Naday po ning dikit nimo kwarta. Nganong mo dikit man ang kwarta, Pastor? Yes, kay ang tag-iya sa kwarta ang Ginoo man. Once makuha gali nimo ang tag-iya, mosunod gyud na ang iya ha. Kuha. Ang ending, dool pa ka sa Ginoo, dool pa ang kwarta nimo. Anara simple kayo. Apan igsoon mao ni. Sige gukod og kwarta, grabe kwarta. Unya ra Lord, mutubag liko sa tawag mo mangandoy pa ko. Nadool ka sa kwarta, nalayo po ka sa Ginoo. Inigbalik sa Ginoo igsoon, habilin juga klaro. Kay nawa naman imong first love ni Lord. Nikanga naman ka. Amen. Mao na diferensya. Mateo 6:33, unaha siya. Unsa may tawag nimo karon? Unsa may gipabuhat ni Lord nimo?
unsa may convictar ni Lord nimo, unsa may gisugo sa Ginoo nimo igsoon, unahan na. Isabay si Lord sa imong pangandoy. Isabay si Lord sa imong trabaho, imong negosyo. Unaha siya, unaha siya niya, himo ang secondary, trabaho, negosyo, unsa man pag-eskwela, secondary lang na. Once imo nang buhaton igsoon, diha nimo makita ang pinasahi nga panalangin sa Ginoo. Duol pa ka sa Ginoo, nagamit pa ka sa Ginoo, nahimo pa kang panalangin, ang kwarta nagukod-gukod pa nimo. Di ka makabsan, nganuman, naaman nimo ang tinubdan. Ana ra na igsoon. Ang tubod ba, ang tubod, mao may giuna nimo. So, unsaon pagkahubas sa panalangin, nga giuna man nimong tubod ang Ginoo. Ana na igsoon. Again, igsoon, daghan kayong mga nangalagad sa Ginoo, gihangat na lang si gukod og kwarta. Hangtod karon igsoon, napuno pa sa utang. Hangtod karon igsoon, nagluya na lang. Hangtod karon igsoon, gilaay na lang sa pagpangalagad sa Ginoo, nag-uga na ilang relasyon sa Ginoo. Kisa may di kapoyon, di hangaton nga sige magagukod og kwarta. No? Si gukod og kwarta niya, ang tag-iyas kwarta biyan-biyan lang. Sayop kay na. Amen, sayop kay na igsoon. So again, this morning remind ta sa Ginoo igsoon. Kung gusto ta nga maduol ta sa Ginoo, maduol po ang panalangin nato, unaha si Lord. Mao ra mga ipunto nato ining kabuntagon igsoon. Kung gusto ta nga maduol ta sa Ginoo, no? Unya maduol po ang iyang panalangin nato, unaha siya. Himo siyang first priority. Ayaw itugot igsoon nga ang ending nimo nalayo na day kas Ginoo. Kay daghan karong mga Kristohanon igsoon nga nadato lagi, nakapalit og sakyanan, nakatukod og balay, pero nalayo pud sa Ginoo. Ngano man, grabe man ang effort nga ilang gi-exert sa ilang pangandoy, sa pagpagukod sa kwarta. Si Lord nabiyaan ang ilang tawag. Yes, naduol sila sa kwarta, lipay sila kaayo. Napalit nila or mapalit nila ang bisag unsa, duol kay sila sa kwarta. Nalayo po sila sa Ginoo. Sayop na. Ang balikon igsoon sa katapusan, sa adlaw sa paghukom, dili ang atong property ang matubang sa Ginoo. Kita mismo, kani atong kalag, kani atong relasyon sa Ginoo. Amen. O na igsoon nga gidasig ta, gipanumduman ta sa Ginoo nining kabuntagon. Dapat unahon na to siya. Kung gusto tag abundant life, kung gusto tag hayag nga kaugmaon, kung gusto ta igsoon nga maduol niya kanunay, dut-dut ta niya kanunay, unya ang panalangin, ang kwarta, maduol po nato kanunay. Amen? Duhay da ba? Unahon na to siya. I-priority na to atong tawag. Himuon na tong secondary atong pag-eskwela, negosyo, trabaho. Ang atong pangandoy, ikaduha lang. Unaha si Lord. Ang ending, ana, kabaw ka, ending na kung balikon, maduol ka sa Ginoo, konektado ka sa Ginoo kanunay, magamit pa ka sa Ginoo maayo, ang kwarta nagsunod-sunod pa nimo. Apan kung imong gihimong priority, imong pangandoy, imong kwarta, imong negosyo, trabaho, yes, posible nga maduol ka sa kwarta, malayo po ka sa Ginoo, asa man kana. Amen. Igsoon, kabalo ba mo igsoon nga ang pinaka lami, pinaka nindot nga pagbati kanang duol ka sa Ginoo. Igsoon mo angkon mo dili mao gini tinuod. Bisan pag nagbanig kag kwarta pero kulayo ka sa Ginoo. Sometimes nadyoy time nga makabation kag hawang. Di ba? Bation kag hawang, bation ka og something kulang mangyud pero na kay kwarta. Nagsakay ka og mga mahalon nga sakyanan. Nagpuyo ka og tag-milyon nga balay. Pero usay maghinukto ka murag na may something kulang, Ginoo ang kulang. Kay way lain makapatagbaw, makapakompleto nato ang Ginoo. Dili kwarta. Amen. Kung gusto ka nga ang imong kinabuhi kompleto, gukda ang Ginoo. Unaha si Lord, unaha iyang kabubuton, unaha iyang pangandoy sa imong kinabuhi, unaha ang ministry. Unaha tubagga ang tawag sa Ginoo. Nanawag si Lord, unaha siya. Amen. Kung imo siyang unahon, maduol pa kaniya, magamit pa kaniya effectively, ang kwarta, di gina mo buwag nimo. Kay naman nimong tag-iya, nagukod-gukod magkas Ginoo, ang iyahang kabtangan, magkud-gukod sa nanimo. Di na ka mismo mingon, Lord, tagay ko no.
Kaning imong gigukod atong amahan, kabalo ni tanan natong tinguha. Kabalo ni bisan ang naa sa tong kasing-kasing kabalo ni. Kung siya imong giuna, bisan di pa ka mangayo, musunod na automatically ang atong gipangandoy. Matuma na. Mao na ang Mateo 6:33. Usahay man good. May lang ta memorize ani. Na mga Bible study, mga sharing verses and testimony. Ang uban jud, Mateo 6:33, may kilaw-kilaw lang, 61st the kingdom, pero bara taman. Buhato na to na. Kung gusto ta igsuon nga masinati nato ang milagro sa Mateo 6:33, buhato na to. Unahon na to si Lord. Unahon na to ang kabubuton sa Ginoo. Unahon na to atong calling ni Lord, ang ministry nga iyang gipiyal, and then secondary ra natong trabaho, atong pangandoy, atong negosyo, pag-eskwela. Kung imo nang buhato nigsuon din, chati lang ko. Tinga ka, naduol pa ka sa Ginoo, malipayon ka kanunay, wala pa'y makulang nimo ang panalangin, magsunod sa na nimo. Ana, ginaigso, naka sa sentro, naka sa sentro, si Lord naguna, naka sa ikaduha, ang ikatulo, panalangin na gina, no? Di ginamawa, di na magbuwag. No? Kay the more ka magukod-gukod sa Ginoo, magukod, the more man pugagukdon sa panalangin niya. Apan igsuon kung giuna na imong kwarta, gitawag ka sa ginawakan na tunong, nahangat kay na, kapuyon ka, laayon ka, kadugayan, mabackslide ka. Ano man, wa man ka natunong, isugo ka sa Ginoo nga buhata ni, wa ni mo buhata. Laayon ka, kay nga naman, kapoy kayo na sige gukod o kwarta. Pero, mao lagi na gipawahay si Lord. Kapoy kay na igsuon, sige gukod-gukod sa imong pangandoy. Wa ni mo gukda ang makatuman sa imong pangandoy. Hangat kay na, hantod mangluod ka, wa man kay klaro. Di, ayaw pa sa nginli nga way klaro si Lord, ikaw may way klaro. Kay giuna nimo ang kwarta, giuna nimo imong pangandoy, pero gipaulahin nimo ang nagtag-iya sa imong ugma. Sayop kay na. Very wrong, igsoon. Ang ending nga nahangat kayo, kabantay ka, sige kagdagan. Try daw, una-una ang imong, i-imagine ani igsoon, imong una-una nga, sige kagdagan, unya wa kay kuan bitaw ang wala kay finishing line ba, sige ra kagdagan. Hangat kay, di ba? Hangat kay na. Kay kung sige kag gukod og kwarta igsoon, mahug og walay tumong imong kinabuhi, sige kag gukod ha kamo kapuya. Pero kung gusto ka igsoon nga imong kinabuhi nay tumong, imong kinabuhi igsoon, naadyo kay paadtuan, gukda ang tag-iya sa kwarta. Unaha ang tag-iya sa kwarta. Unaha ang kabubuton sa Ginoo. Unahang yang gusto, yang sugo, ang yang ipabuhat nimo. Unahang ministry, unahang imong relationship, unahang imong devotional, unahang Biblia igsoon. Unahang pag-ampo. Musunod ra na ang kwarta nimo. Hangto dili ka makakaton ana. Hangaton jud ka. Hangat kay sigukod og kwarta. Unya di nimo maabsan kay ang tag-iya sa kwarta imo ra manggibiyaan. Apan kung imong unahon, kung imong himuon siyang first priority ang tag-iya, ang kwarta, musunod ra na automatically nimo. Bisag di nimo pangayoon, di nimo gukdon. Ang kwarta, maglumbay ra na, muhanay ra na automatic magukod nimo. Kay imo manggiuna ang tag-iya sa kwarta. Imo manggiuna ang tawag nimo, ang calling nimo, ang ministry. Imong giuna ang imong devotional, ang imong Bible reading, imong giuna ang imong pag one-on-one kanunay ni Lord, personal commitment ni Lord, giuna nimo. Musunod ra gid na ang blessing. Amen. Ana ra sekreto. Kami lagi kasi magtuo nga ingani mi. Ang uban mo ingon ko na, kinsa na sponsor nyo, pastor, kinsa may pariner nga tigpadaan ninyo? Wala. Amen. Wala. Giuna lang namo si Lord, ning trabaho mi faithfully, honest lang. Si Lord giuna. Wa man mi mahimo, ming sunod naman ang panalangin. Ana bitaw ko ni Lord, Lord, what's next? What's next, Lord? Lord, imo kong ipakitaan ngay ngani, pareha ning last karon nga breakthrough ni Lord. Kining tiles na to igsoon, dako-dako biya pud ni pero gihatag ra igsoon, pila ka libo na gipakyaw ra na igsoon. So nagaingon ko nga, Lord, what's next? Unsa na ka po'y surprise nimo sa ministry? Imuha man ning ministry. So na igsoon, mag-struggle mi kay wala pa mi yuta ato, wala pa mi simbahan, nag-abang pa mi niya. Luoy kami kabuang katawan ra mi lutuson nga mauna si Pastor James, mauna
Ha, mao na tinuod nga Ginoo naabday nga na nagtakilid ra magaling lang balay o naabday nga na ano unsam na way bay, way simbahan. Pag sure mo wali-wali mo Ginoo ana ba. Sige kog hilak niya. Akong gingnan Ginoo, Lord, imuha ning ministry. Lord, ning sanong lang ko sa tawag nimo. Lord, gibiyaan ako akong pagka-pulis. Pulis na unta ako Ginoo pero gibiyaan ako. Mao ni akong pangandoy na future mahimong pulis. Ana, Lord, gibiyaan ako akong pangandoy akong profesyon. Gisunod ti ka. Lord, gibay-biyay ko sa mga tao kay wala ko'y balay, walay simbahan. Nag-abang rami, Lord. Imuha ning ministry. Ug naman ni mga problema. Ikaw gid masulbad ani di man ni ako Ginoo. Mingtuman lang ko sa gipabuhat nimo. Mao to igsoon sige ra kog ampo hilak, puasa. Ning abot ang right time mao na ni karon. Kisa may magtuan ni. Nahitabo ni igsoon sa dihang nagpadayon jud bisag lisod no. Giuna si Lord, giuna unsay gipabuhat ni Lord ang ministry. Asa ko gitawag sa Ginoo diha jud ko. Katawaan ko nila, katawaan sa uban hala padayon ko bahala mo diha. Basta sure ko ani padayon. Mao tong na-offer na yuta nga baratora hangtod nagigamit sa Ginoo, hangtod nakapabarog simbahan, nakatukod balay, tanan. So nakaingon ko, wow. Ang blessing igsoon, ang kwarta, ang panalangin, ang material nga butang, automatic ra na mosunod. Di pa na nimo pangayoon, mosunod na siya. Igo ra na nimo tinguhaon igsoon nya, wa pa nimo gibungat, mosunod na. Once giuna nimo ang tawag nimo. Once giuna nimo igsoon ang imong calling, ang ministry, ang gipabuhat sa Ginoo, unsay gusto sa Ginoo. Once imo nang unahon, first priority, number 1 priority, pangandoy sa Ginoo. Makita nimo ang himaya sa Ginoo. Amen. Ako lang ning gipaabot ninyo kay nasinati magunin ako. Nya naluoy sa uban ba nga mura kanang murag binua nga term bitaw, murag nangalusyang na bitaw sig pangandoy. Nya wa gyud naglisod ngano man nasayo. Wa man gukdang tagiya sa kwarta. Sige lang gukod ko hangat na kayo. Pastor, di sa kumukuan kapoy kay pastor oy. Kapoy jud kayo. Kapoy kayo kay ngano man imo man gipalabi ang kwarta, giuna man imo. Pero di man ka kapuyon igsoon kung si Lord imong giuna kay naka-connected magug kaniya, siya ba yang atong rest kapaulayan anak niya. Sige gukod ni Lord igsoon. Di ka kapuyon, maduol man kaniya. Mopahulayan ka siyang presensya niya. Si kagukod niya, duol pa kaniya. Ang kwarta duol pa nimo. Perting lamia. Way magkulang nimo. Dool pa nimo yang dili lang kay kwarta dool nimo tanang pabor panalangin. Proteksyon sa Ginoo, may panglawas dool nimo. Tanan. Ngano man nagsige mo kagukod sa Ginoo. Musunod ang tanang maayong butang nimo. Automatically, voluntarily musunod na nimo ang gukod. No, ang grasya magsige gukod mo ngano man. Ang tag-iya giuna man nimo. Maura na igsoon. Kung mao na ang mensahe nato nining kabuntagon. So to all of the viewers this time, Ikson, wala ko kabalo sa iyong sitwasyon, but kung na may nagtanaw karon diha nga nag-struggle ka karon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ibutang talag, nag-struggle ka financially. Nag-struggle karon sa financial nga bahin sa imong kinabuhi. Now, mangutana ko ninyo. Try to mangutana ko niyo, kumusta sad ang iyong calling? Kumusta sad yung relationship ni Lord? Okay pa ba? Or kumusta ang imong pag-respond sa tawag sa Ginoo? Imo bang kumusta? Giuna ba nimo si Lord? Imo ba siyang gihimong top priority or gihimo lang nimo siyang secondary? No, mao na hinungdan nga naglisod ka karon. Gihangat ka financially struggle ka. Basin baya igsoon kung naigisugo si Lord nimo pero wa nimo buhat na. Amen. Try to check daw. Try to evaluate your relationship ni Lord. I-check daw imong tawag sa Ginoo. Kumusta? Amen. Kumusta igsoon? Kumusta ang imuhang devotional? Kumusta imong first love? Amen. Kumusta ang imong unang gugma sa Ginoo? Okay pa ba? Or basin busy ra kay kakaron? Sigukod sa imong pangandoy, sigukod og kwarta. Hangat jud na. Laay jud na, laay. Boring nakakadugayan mga lagad sa Ginoo man. Naulahi man gud si Lord. Amen. Sikreto igsoon karong kabuntagon gipadayag sa Ginoo. Way laing sikreto nga maduol ta niya. Maduol pod ang panalangin sa tuwa. Unahon siya sa tanang panahon, sa tanang adlaw. Unaha siya. Unsay gisugo ni Lord nimo?
karon? Unsay priority? Unsay iyahang gipabuhat nimo? Naa man gyud tay misyon. Ako ni gibalik-balik igsoon, wala ta giluwas sa Ginoo nga maglingkod ra simbahan, wala. Kay kung maora na ay wala na lang ta nabuhat sa Ginoo, naay misyon na. Unsa man na igsoon? Unahan na siya, i-priority na. Nya ikaduha na imong pangandoy, trabaho, unsa man na ipakaduha na. Ang importante gyud ang imong calling igsoon. Once matunong lang jud ka diha sa tawag sa Ginoo. Once unahon nimo ang tawag nimo, ang ministry, musunod ra gina automatic. Mao na akong gibuhat karon, automatic musunod ra na. Amen. Musunod ra na igsoon. So mao na sikreto igsoon nga di ka mahutdan, di ka makabsan. Mao ni sikreto igsoon nga maduol pa kas Ginoo, maduol pa ang kwarta nimo. Unaha siya. Make God as your top priority, first priority, every day. Dili lang kay karon kay nakadungog mo. Nya unahon ako si Lord. Kada adlaw igsoon, kada adlaw unaha ang Ginoo. Kay kada adlaw pod panalanginan kas Ginoo. Amen. Mao na sikreto. Again, unsay resulta kung unahon si Lord? Maduol pa kaniya, maduol pa ang panalangin nimo. Sige gukod-gukod sa Ginoo, the more magukod-gukod ang panalangin mo. Apan kung imong gukdon unahon ang imong pangandoy ang kwarta, luoy kayo, hangat kayo. Sige gukod sa imong pangandoy sa kwarta. Naganam na day kag kalayo sa Ginoo. Wa pa nimo naabsi ang kwarta kay ang tag-iya na nabiyaan man. Tora ang kwarta sa luyo. Gibiyaan nimo. Sige gukod sa kwarta ang tag-iya nabiyaan tora ditong kwarta sa tag-iya. Sipyat. Amen. Medyo murag sagol komedya pero tinuod na igsoon. Once unahon na to ang tag-iya, maato ang kabtangan niya. Di ba? Literal ra kay practical ra kay nga pag interpret, no? Once atong maangkon unahon ang tag-iya, maato ang iyahang kabtangan. Lisod po kay unahon nimo ang iyang kwarta. Illegal man na. Di ba? Tulis man na. Unahon nimo ang kwarta. Asa man ihatag niya? Muingon man ang tag-iya, kitsa man kang ano, magkani, manguha, magkani. Pero unahan siya. Unahang imong relationship niya. Ang kwarta, automatic na. Amen? Sumao na ang mensahe sa Mateo 6:33. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. I-correct mi nimo Ginoo. Salamat kay Lord God. Salamat Lord nga imo ming gipahinumduman nga ang sikreto nga maduol mi nimo unya maduol pod ang panalangin kanamo unahon ra ka. Unahon ra ka unsa may imong gisugo namo ang ministry ang imong gipabuhat namo himuon ginamong first priority. Lord pasaylo ami nga usahay ma-set aside ka namo Lord. Usahay maulahi ka masikandari. Pasaylo ami Lord God nga usahay madalami ba sagana sa pangandoy nga mas among gukuron ang kwarta nya mawahi ka pasaylo ami Lord. But from now on Lord God nga nadungog na mo imong mensahe, I pray Lord God nga kani nga message mao ni hinungdan Ginoo, mao ni makaingon nga ikaw gyud ang among unahon labaw sa tanang butang. Unahon na mo Lord ang among calling, ang ministry, ang tawag. Kay sama sa imong mensahe karon, the more ka na mo unahon, the more may magkaduol nimo, the more pod ang kwarta mo duol na mo. The more ang mga panalangin mo duol na mo, kay ikaw man ang among giuna. The more na mo unahon ang tag-iya, ang kabtangan sa tag-iya maamo sa. So Lord, tabangi mi Ginoo nga himuon ka namong first priority. Himuon ka namong top priority kay mao ni sikreto, pinakasikreto nga maduol mi nimo, maduol sad ang panalangin namo. Hallelujah. Lord, thank you. Salamat. Holy Spirit, thank you for your presence. And I pray Lord nga this message Lord God maghatag yun namo Ginoo kaiso Ginoo nga mobarog mis kamatuoran nga ikaw among alagaran nga ang tawag nimo amo gyung tubagon dili mi mag-unya-unya kung dili himuon jud ka namong first priority kay ikaw man day mao day na ang Yahweh sa panalangin. Yahweh Ginoo ang among pangandoy matuman Lord God. Unahon ka, unahon ang tawag namo, unahon ang pangandoy nimo sa among kinabuhi Lord God. Lord God, let your Holy Spirit will speak to us right now. Kung unsa man ang among calling Ginoo ipadayag nimo kanamo Ginoo aron amo nang himuong priority Ginoo labaw sa tanang butang. Every day unahon kanamo secondary ra ang among negosyo, trabaho o pag-eskwela. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. Painumdumi mi kanunay Lord God that
in everything we do every day, you are our first priority. I-remind me kanunay, ana, Lord. Because I believe, ang yawa sad, mangita na siya paagi, Ginoo, nga makalimot minimo. Kaya di gusto ang yawa nga panalanginan minimo. But Lord, I pray that you allow your Holy Spirit to always remind us every day nga ikaw gyud ang himuo na mong top priority. Wala nay lain sa among kinabuhi. Kay mao nay susi, mao nay yawi sa panalangin. Mao nay yawi aron ang pabor nimo magsunod-sunod namo, Ginoo. Thank you, Lord. I pray nga kani nga mensahe, Ginoo, again di mi makalimot ani. Apan mao nimo konbiktar namo kanunay matag adlaw. Labi na kung nay time, Ginoo, nga motipas na mi pahinumduman mi ani. Labi na usay nay time nga gana kay mi sa among trabaho, negosyo, gana kay mi sa among pangandoy, gana kay mi nga magukod sa kwarta. Mao nimo konbiktar namo nga ikaduha ra gyud na ang among paningkamot. Unahon jud kanamo. Mas paningkamutan na mug-una nga among relasyon nimo nga matarong kanunay. Maduol mi kanunay nimo. Kay mao gina, Ginoo, ang pinakayawi alang sa kalampusan, kauswagan, pag-asinso sa among kinabuhi. Hallelujah. Lord, salamat. Thank you. And again, right now, I pray sa tanang mga viewers, Lord God, tanang mga followers, ani nga page, Lord God. Continue to bless them, Lord. Unsa man ang ilang pangandoy, ilang tinguha, unsa man ang ilang giantos karon nga mga balatian, unsa man, Ginoo, ang ilang mga problema, Lord, i-provide, Ginoo. I-provide ang healing na ilang ipangandoy, ang comfort. I-provide, Lord God, ang financial breakthrough. I-provide, Ginoo, ang peace sa na mga kalibog karon. Lord God, I declare salvation to their whole family. Lord God, I declare deliverance sa tanang gapos sa kangit-ngit. Unsa man ang ilang gipangandoy gitinguha karon, Lord, i-grant nimo. Ako naghangyo ingon nga imong ubos nga lagad, I declare and I pray, Lord God, nga imong i-grant ang desires sa ilang kasing-kasing karon in the mighty name of Jesus Christ. Ug akong giguba, gibungkag tanang gahom sa kangit-ngit nga nagsamok-samok sa ilang kinabuhi karon in Jesus mighty name. Lord, I declare and I pray in Jesus name, ang milagro nga gikinahanglan nila karon, Ginoo, imong ihatag, Lord God. Imong palihukon, imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang sitwasyon karon, sa ilang kahimtang karon, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord, for healing. Thank you for the breakthrough, for the miracle. Thank you for the financial breakthrough, Lord God. Thank you for deliverance. Thank you for the peace, for unity, Lord God, sa whole family nga mga lagad nimo, in Jesus' name. Salamat kay Lord God. Salamat sa kadasig. And I pray, Lord God, sa nagtanaw karon, Ginoo, nga medyo naluya na siya sa pagpangalagad nimo. I pray, Lord, nga imong i-refresh, i-renew, i-restore, Ginoo, ang ilang kadasig. Ang fire, Lord God, in Jesus' name. Ug sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, nga nagduha-duha pa, napay kahadlok nga mutubag sa tawag nimo. I pray, Lord God, sa full confident nga gikan kanimo. I pray, Lord God, sa boldness, sa kaalam nga langit nun, sa kaisog, imong ihatag kaniya in Jesus' name. Nga musanong, mulakang siya, mulakaw, move forward sa tawag nimo. Himuon kanilang first priority, tanang mga viewers karon in Jesus' name. Thank you, Lord. This time, Lord, among dawato ng panalangin, dawato namong kadaugan, dawato namong milagro gikan kanimo. Milagro nga sigon sa among gikinahanglan. Dawato namon ni Lord uban sa pagtuo, himua lamang ning kapiyalan. Mao kini among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, ug among gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon, mga igsoon. That's all for this morning. So, salamat kayo sa iyong pakikuban ako. And right now, mga igsoon, akong ibalik ta ng dungog, himaya, pagpasalamat sa tumbuhi nga Diyos. He alone deserve the glory. Anyway, thank you day na nag-send stars. Thank you, star senders. Salamat kayo. Anyway, I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. As always, no, ako ning gi-declare ninyo. My prayer and declaration nga karong adlaw puno sa panalangin,
puno sa pabor sa Ginoo, tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Sa tanang mga OFW nga padulong matulog karon, I declare God's protection will be upon you in Jesus name. And sa tanang mga wala pa magka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe kay ang link nasa caption na nga live. Kaning atong live karon ako ra ning i-download kay mawala ra man ni kadugayan. So download ako niya adto ta magkita sa YouTube channel kay daghan tag mga followers igsoon nga adto sila maminaw sa YouTube kay diretso bitaw. No, again, mabungahong Kristohanon ang link sa atong YouTube channel, free to subscribe, nasa caption na nga live. Salamat, thank you so much tanan mga viewers, followers, subscribers, star senders, thank you kayo. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para makabantay sila sa atong live. Ug sa tanan nga nagtan-aw karon nga nagtan-aw sa mabungahong Kristohanon nga 220 followers, please balhin mo ani og follow igsoon kay nanata dire igsoon nag-live sa mabungahong Kristohanon 2.0 nata dire kay na-restricta sa previous page na to. No, so that's all for this morning. See you next time. It's gonna be a busy day na ako karon, but at least ni una ko og live igsoon giuna to si Lord. No, so kita ta pohon igsoon sa makabakante ko ang Dios magapanalangin kaninyong tanan ug magauban sa tanan ninyong pagabuhaton, dalhon mo sa kadaugan kalampusan. Amen. That's all for this morning again. Ampo, amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. To God be all the glory.